The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Hebrews 5:16 says, Let us therefore come boldly to the throne of grace, that we may obtain mercy and find grace to help in time of need. Jeremiah 24:7, Then I will give them a heart to know me, that I am the Lord, and they shall be my people, and I will be their God, for they shall return to me with their whole heart. Romans 5:15, But the free gift is not like the offense. For if by one man's offense many died, much more the grace of God and the gift by the grace of the one man, Jesus Christ, abounded to many. Acts 15:11, But we believe that through the grace of the Lord Jesus Christ we shall be saved in the same manner as they. Psalm 51:3-4, For I acknowledge my transgressions, and my sin is ever before me. Against you, you only, have I sinned, and done this evil in your sight, that you may be found just when you speak, and blameless when you judge. Acts 2:37, Now when they heard this, they were cut to the heart, and said to Peter and the rest of the apostles, Men and brethren, what shall we do? Isaiah 6:5, Then I said, Woe is me, for I am undone, because I am a man of unclean lips, and I dwell in the midst of a people of unclean lips, for my eyes have seen the King, the Lord of hosts. Before we start our Bible study, ikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsa-tagsa kakalag kung napawag kita mga sala. Otherwise, kung di nato kini isugid, nato sa tubangan sa Dios, kini mahimong makabalda sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa, muadto dayon kita sa paggamit sa 1 John 1:9. Ikaw nga dili magtutuo ang imong buhaton, mao paggamit niya ng imong free will, aron ikaw makahimos labing menong danong desisyon sa tibuok mong kinabuhi. The decision to believe in Christ as Lord and Savior. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa sa hilom magampo ta. Let us pray. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya. Grasya nga imo pa kaming gipabuhi. Grasya nga imo pa kaming gihatag kay gayunan sa pagtuon sa imong pulong ni adlaw. Grasya nga nagaginawa pa kami ug nga kini gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, imong grasya. Ubani kami karon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Kayong tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, atong mga igsoon din ni Kristo. Welcome once again ning atong adlaw-adlaw pagtuon sa pulong sa Dios. Niya kita magadupot sa atong tun-anan nga
the Doctrine of Sin. Doktrina kini pagtulunan bahin sa sala. Okay. Padayon kita sa atong gibiyaan kagahapon nga forgiveness is the decision of mankind in time under two categories related to human sins. Category number 1. So andam ka na sa pagsuwat sa imong notebook ning atong mga punto nga dadon diha kanimo. So category number 1 is the forgiveness of all pre-salvation sins. Ang tanang mga sala nimo sukad sa imong pagkahimugso hangtod sa imong pagdawat sa kaluwasan. That is called pre-salvation sins at the moment of faith alone, in Christ alone. Now, category number 2, mao ang kapasayloan sa tanan nga post-salvation sins. Karon nga magtutuo ka na, post-salvation sins result for the fulfillment of the prothesis of 1 John 1:9. Kung kanunay na ito kining gina, but, if we confess our sins, kung isugid ta nga itong mga sala, ang Diyos kasaligan o makatarunganon nga mopasaylo sa itong mga sala. So, ang kapasayloan, wa may tabo sa cross. Atong ipaklaro na po ni balik. The forgiveness did not happen or occur at the cross. Resulta lang kadto sa nahitabo sa cross. Okay? May tabo ka na to ang kapasayloan sa tanan nga pre-salvation sins. Sa higayon, nga muhimo ta og desisyon sa pagdawat sa gibuhat ni Kristo sa kaluwasan dito sa cross. All our pre-salvation sins are blotted out at the moment we make a decision to believe in the redemptive work of Christ on the cross. Okay? Now, kining tanan nga itong gipangisgutan nga mga kamaturan sa pulong sa Dios, nalangkob lamang ilado nga pulong grasya. Now, atong ipadayon sa paghisgot bahin ini, bahin sa pagtulunan sa sala, nga ato nang nakita ni gayuna at this point, kung unsa ang netabo dito sa cross, may tungod sa sala. Although, atong nasayran, ang pag-adto ni Ginoong Kristo dito sa cross, sa hinungdan sa atong mga kasalanan, kinahanglan atong masabtan og tataw kung unsa ang proseso nga natabo dito sa cross. Aron nato usab nga maklaro ang matag bahin sa natabo dito sa cross. Samtang si Ginoong Kristo nagadupa o nagabitay o iyang gibuhat ang angay nga buhaton bahin sa atong mga kasalanan. Now, I would like first to clarify nga usahay magabungat ko din ni sa atong pagtuon ng bahina basta maghisgot bahin kang Ginoong Kristo sa kaluwasan nga iyang gitanyag. Makabungat kita din sa pagsulti nga atong dawaton sa Ginoong Kristo. Ang tinuod niya na dili nimo dawaton sa Ginoong Kristo kundi imong dawaton ang iyang gitanyag nganha kanimo kay iya man kining nabuhat dito sa cross. Apan sa matag karon og unya, every now and then, kung maligas ko sa pagsultig, ingon niya na, ang akong buti pasabot nga pagdawat, dili na to dawaton sa Ginoong Kristo, kundi dili ang pagdawat sa iyang gitanyag nga nabuhat niya dito sa cross. Bahin kang Ginoong Kristo, ang angay natong buhaton mao ang pagtuo kaniya. Faith alone in Christ alone. Apan ang pagtuo kaniya, tungod kay imo namang nasabtan ang iyang gitanyag sa krus. Ug ang pagtuo kaniya maong pagdawat sa iyang nabuhat dito sa krus.
ug mao nga usahay malibog tanini hangtod kadugayan naanad na ta kay tungod na sa dugay ng katuigan. Tingali 1970s pa ang ibungat sa pastor dawatan ni Ginoo Kristo, which was wrong. You do not accept the Lord Jesus Christ or you invite the Lord Jesus Christ. You believe in the Lord Jesus Christ by faith. Mao na ang punto nga gilati di sa Biblia nga ang maayong balita sa kaluwasan, the gospel. Now, kung maghisgot ta og pagdawat o dawaton, ang atong dawaton mao ang gibuhat ni Ginoo Kristo nga mao ang buhat sa kaluwasan. The saving work of our Lord Jesus Christ on the cross. Mao na atong dawaton. Dawaton ang gibuhat ni Ginoong Kristo sa kaluwasan at the cross. Okay? Sabot? Naklaro na nimo? Ug tungod niya ng imong pagdawat, mituo ka ni Ginoong Kristo. Okay? Kaya ito manggong makita din ang gibuhat ni Ginoong Kristo didto sa cross. Mao ang pagdawat sa hukom, pagdawat sa silot, nga angay unta ipahamtang nganhi kanato, nganhi isingil kanato ang silot sa atong mga kasalanan, ang silot sa sala. Ug mao nga imbis ngari ang silot nga kanato ipahamtang, si Ginoong Kristo mo'y mibayad, mo'y mitubos, siya mo'y mitagbaw sa hustisya sa Dios, nga gikinahanglang sohol sa sala. Busa atong makita din nga what our Lord Jesus Christ did at the cross, maong pagsatisfy, pagtagbaw sa hustisya sa Dios, aron nga ang direksyon, ang punting sa silot gikan sa justice of God, dili na moari ka nato, kundili adto na kang Ginoong Kristo. Ang kasabot ka? Then, God the Father judged every sin in human history after our Lord accepted the imputation of all sins to His humanity. Ang atong Ginoong Kristo accepted the judgment of all our sins by God the Father because of His personal love for God the Father. So let me reiterate din atong nakita ang tanan nga gibuhat ni Ginoong Kristo didto sa cross. Okay? Una sa tanan, iya kitang gihulipan. He substituted us. Iya tang gihulipan, gipulihan, kay kita man untay angay nga mubayad sa silot o sohol sa sala. Apan na dakong problema, kaya wa matay kabayad. Asa matay ibayad? Wa tay sarang ikabayad, wala, none, nada. Unsa may itong ibayad lagi? Asa ka mag-ibayad, ngawa ka man diyamo. Mga nagihingon sa uban na itong mga higsuon ng Bisaya. Wala. Natay utang. Utangan ta. Apan wata diyamo lagi ikabayad. Sabta ka na. Ato mangong nakita di sa Roma 3:26 nga nagkanayon og the wages of sin is what? Death. Apan kay patay gud ka. Unsa may imong ikabayad? Unsa may atong ikabayad? Nabaw na. Nga si Ginoong Kristo, kay si Ginoong Kristo ramay buhi. I hope imong nasabtan kung unsay buti pasabot bahin sa buhi o patay. Ang espiritual nga kamatayon o espiritual nga pagkabuhi. O gumikan kay si Ginoong Kristo man ang mihulip kanato. We call that substitutionary unlimited atonement. Our Lord Jesus Christ agreed, miuyon, misugot, to go to the cross, to be judged for the sins of the world in His humanity. Mao na nga paminaw
Ang ato na lang buhaton mao ang unsa? Ang pagdawat niya itong iyang gibuhat dito sa cross. Sabta na. O kundi ka mo dawat niya itong iyang gibuhat, unsa man nimo pagtuo niya, unsa man nimo pagtuo. Di man mahimo nga mutuo ka ni Ginoong Jesucristo nga wa ka kasabot kung unsay iyang gibuhat. Mura gud pud nagmoingon og kanang totoo na lang gud. Di ba kanang moingon og kanang imo man kong suguon og tuan na lang gud diha, tuo na lang gud diha. Imo man kong isugo. Napoy umang moingon og nakoy hangyo nimo. Nakoy hangyo nimo pero sugot na lang daan. O pagani ka, hibaw unsa. Lisod ng buhat tao eh. Kanang moingon og, hingdawat ko sa gibuhat ni Kristo. Unsa man day buhat ni Ginoong Jesucristo? Hibaw ka ba? Di mahimong mo dawat kag wa nimo mahibaw og unsa iyang gibuhat. Nalabaw na sa pagtuo, mutuo man ko. Mutuo ko pinagis pagtuon. By faith alone in Christ alone. Now, ang pangutana, nganong hingtuo ka man ni Kristo? Okay, Ginoo manggod siya. Kay tungod miadto man siya sa cross, nakasabot kabag unsa gyoy nahitabo dito sa cross. Mao kanay angay nimong tuuhan. Mao nay angay nimong dawaton. Sabot. Okay. Akong sublion, dili kita mudawat ni Ginoong Jesucristo, mudawat tas gibuhat niya dito sa cross. Ang iyang buhat ba sa kaluwasan? Mao to'y angay natong dawaton. Naklaro na nimo. Ato yun ding isil-sil ug maayo. Kaya naa para ba'y uban ka nato nga muingog mudawatan ni Ginoong Jesucristo. Dili si Ginoong Jesucristo mo atong dawaton. Ang atong dawaton mao ang iyang gibuhat didto sa cross. Nga buhat alang sa atong kaluwasan. Mao kanay angay tang dawaton. Kay sa atong pagdawat sa gibuhat ni Kristo sa cross, nagatuo kita kaniya nga atong Ginoo ug manuluwas. Sabot? So, substitutionary unlimited atonement. Ang buot ipasabot ni ini, gipulihan kita ni Ginoong Jesucristo kay wa mantay ikabayad. Mga patay manta. Si Ginoong Jesucristo mao'y buhi. Umika niya na, ang gibuhat niya dito sa krus, mao ang pagpuli kanato. Then, diapod siya gihimo. Sa dihang gipulihan kita niya, unya didto kaniya ibubo ang silot sa atong mga sala. Ug miresulta kadto gitawag sa in English og propitiation. Natagbaw niya adto ang hustisya sa Dios nga Amahan. Imbes kay ang hustisya sa Dios nga Amahan anhi mopahamtang kanato sa silot sa maong sala, didto na hinuon ipahamtang kang Ginoong Jesucristo ang iyang bugtong anak. Just imagine that. Ug sa diha nga dito ihuwat kang Ginoong Jesucristo ang hustisya, ang silot sa sala. Ang resulta niya na, kay natagbaw maghustisya, mibukas na sa kahigayunan. The opportunity is open nga kitang mga tao mahimo nang mahibalik, mapasig-uli na ta ngadto sa Dios. Kay nahinumdum ka, niya na, atong gihisgutan ni. Ato po ning gihisgutan under the doctrine of witnessing, nga diha may ali o babag tali sa Dios o sa tao. O kining maong ali ang nagbutang, tingali mangutan na kinsa may gabutang atong aliha. Ang gabutang atong ali mao ang Dios, dili ang tao. Samtag na ang tao wa may mahimo.
Why mahimo ang tao? Ang tao tungod kay hingsupil man siya sa Dios, mibutang ang Dios ug ali. Aron mo uswag, di kay mo uswag, aron mo uwang sa tao, gikan sa Dios. Kaya ang Dios, God, hingpit. Okay? God is perfect. Apang ng tao, di man. Mo hinungdan, nga bibutang ang Dios sa maong ali o babag. So, wa pabaya magasa ang tao hingpit pod. Therefore, ang fellowship sa tao nga to sa Dios na hingpit nga itong panahon na. Hingpit. Apan gumikan kayang tao nakasalaman, gikinahang lang yung mubutang ang Dios ug ali aron dili makompromiso ang iya sa Dios nga pagkahingpit sa atong pagkamakasasala. Do you know what I am saying? Ug ang gibuhat ni Ginoong Kristo mao ang pagtangtang sa maong ali. You see? Kaya ano man, mao to'y atong hisgutan kaganiha. Unas tanan, si Ginoong Kristo mao'y mipuli ka nato. Ikaduha, siya mao'y mihatag katagbawan sa hustisya sa Dios. Nga imbis ari nato ipamtang ang silot, si Ginoong Kristo mao'y nahiagom sa atong silot. Ug tungod niya na, mao ning ikatulo nga sa diha nga gitangtang na ang maong ali, kita napasiguli. You see? We are now reconciled ngadto sa Dios. Now, ang problema lang karon tungod kay bisan og duna nay kagayunan nga kitang tao mahiuli na ngadto sa Dios. Daghan gihapong mga tao ang magdumili sa pagduol sa Dios. He agreed to reconcile man to God through faith alone in Christ alone. Ug ang nitabo tungod kay iya man tang gihulipan nan siya usab mo'y bayad sa atuang utang. Siya mo'y ning lukat kanato tungod sa atong utang. Kay utangan man kita gumika sa atong pagkamakasasala. Ang atong pagkamakasasala mo'y naghatag kanato niya ng dako kayong utang. O gumika niya na. The Lord Jesus Christ agreed to free man from slavery to the sin nature of providing the redemption solution of salvation pinagis pagtuo lamang kang Kristo lamang. Ang mahinungdanon gyud niini mao kini. Nasabtan bagyod nato ang bahin sa nabuhat ni Ginoong Kristo dito sa cross. Na mao na. Tungod kay mga makasasala malagi kita. Ato kining klaruhon gyud nga. Tungod kay inighisgot na nato sa proper, inighisgot na nato sa main thing bahin sa sala, atong mamatikdan nga bantog ra di ay atong mabalik sa atong panumduman nga makaingon tag ingon ana gyud ay ang nahitabo. Yes. Now, nining upat ka buok nga mga butang nga atong hisgutan o atong gitun-an karon. Usa ray wadiha. Nga kasagaran ra ba mao hisgutan. Kini gitawag nato og pagpasaylo o kapasayloan sa sala. Nang atong sublion kadtong gitukbil bahin sa pasaylo. Okay? I repeat. There was no forgiveness at the cross. Now, ato na ba yan yung gipaklaro last time sa atong paghisgot bahin ini? Ato lang gihapong balikon sa pagtukbil kini kay lisod ra ba kini tungod kay kadaghanan kanatong mga Kristiyanon na para ba kanato kanang giingog preconceived notion. May tungod ubahin ini kapasayloan. Ato makita nga there was no forgiveness at the cross. Tungod kay ang nahitabo dito sa cross, pulos man paghukom, judgment, pulos man pagbayad, pulos man pag-ariglar sa atong utang.
There was no forgiveness that happened there. Wala. Now, kanus akad to mahitabo ang forgiveness? Sabi? Well, na ay forgiveness nga mahitabo apan dili lagi dito sa cross. So, atong klaruhon pag-usab, the high substitutionary unlimited atonement, the high propitiation, the high reconciliation, o the high redemption. Mao ni tanan na hitabo dito sa cross. Apan ang kapasahiluan, kano sa man may tabo? Ato na pong ipatinaw kini. Okay? Forgiveness is separated from the cross. Gilain, gibuwag, gilahi, gilain ang kapasahiluan gikan sa cross. Paminaw. Forgiveness does not occur at the cross. Forgiveness is a result of the cross. Sabot? Resulta. This is what we have to clarify. Mao kini nga atong ipaklaro ni gayuna. Forgiveness does not occur at the cross. Apan ang kay gayunan kang atong mga sala mapasaylo, mahimo na, pwede na. Kay resulta man lagi ka na sa nahitabo dito sa cross. See? Ingno na to sa pagtanaw niya na dili may tabo nga atong dunganon sa atong pagkwinta kay og dunganon gani nimo na malibog man ka. It's going to confuse you hinon. Kinahanglan imo ning butangan og gamay nga gap. Tanaw nimo ang nitabo dito sa cross mao ang paghukom, pagbayad, pagpuli ug ang pagpasiguli kanato ngadto sa Dios, reconciliation. Kadtong tanan maoy nangahitabo dito sa cross. Ang kapasayloan before the judgment of the cross, our Lord prayed to His Heavenly Father under His human nature. He prayed for those who were crucifying Him. Apan naibaw na ta, ang kadto usa ka personal nga pagpasaylo. Sama sa akong pagpasaylo nimo kung makasaha ka kanako. Ako kang masayloon. Mora po ni pareho sa pag-ingon ni Ginoong Jesucristo sa iyang pag-ampo ngadto sa amahan, sa pag-ingon og amahan. Pasayloa sila. Kaya wa sila masayod sa ilang gibuhat. Na akong balikon na kini kay di tingali kaninyo ang wa magkaklaro niini. Ato gining balik-balikon. Okay? Subli unta kini hangtod nga mudukot, mo sink in na gyud sa atong galamhan, sa atong salabutan. Okay? Kay kining bahina, critical ra pud ni sa ato niyang witnessing. Kay tanaw ra gud. Kung wa gyud tay idea bahin ini, maglisod gyud ta sa atong pagpahiluna, sa atong pagsangyaw. Lisod. Sa ato bang pagpasabot sa atong sangyawan, bay kalwasan, sa gitanyag ni Jesucristo sa cross. Sa versikulo 7, sa Efeso Kapitulo 1, atong makita kini nga mao nga verse. It says, in Him we have redemption through His blood, the forgiveness of sins according to the riches of His grace. Mahimo gud nga alang sa uban murag magduha-duha ni ining kapasayloan o moingog mura magsayop ng inyo ha kay mao man kini ang gisulti sa Biblia nga po'y ingon ining bersikulo sa Kolosas. Unsa may buti pasabot niya ng mga bersikulo ha. Now, ato na ning gipakita may hagitang panag-uban nga ang pagdungan sa duha, ang redemption ug ang forgiveness, ang katubsanan ug ang kapasayloan, wa magpasabot nga nagdungan kini sila og kay tabo. Tungod kay sa maong construction, doon na may direct object ug indirect object. Nanamo adto na sa grammar nini. Ang direct object
mao'y main, mao'y pinakabida nga angayng ipaklaro ning maong bersikulo ug ang direct object mao ang redemption, ang katubsanan. Ug tungod kay ang redemption mao'y direct object nan ang kapasayloan sa mga sala mao'y indirect object. Nasunda kini ha. Ug ang buti pasabot nining duha, they are both in the accusative case. In the original Greek, ang ipasabot nining forgiveness, excuse me, na mao'y complement to the direct object, mao nga resultan na kana nga kapasayloan sa nitabo nga katubsanan, dili dungan lagi. Na kung moingon ta og resulta, di natural po ang kapasayloan. Apano ta moingon nga nahitabo kini adto sa cross? Kaya nga naman, unsa man gyud ang sistema, unsa may paagi niini, ingon man gud niini, it is this: ang gibuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa cross, mao ang paghatag kanato sa kagayunan at an opportunity nga kitang tanan mahimong pasayloon. Actually, aron di ta maglibog ani, aron maklaro na nato nga di na ta maglibog, mas maayo ingnon ninyo nga ang kapasayloan moingon tagdungan sa kaluwasan. Kung dili nimo maangkon ang kaluwasan, dili po nimo maangkon ang kapasayloan. Inaana pagsulti to avoid sa kalibog. Nganuman, bisan kon namatay si Jesucristo sa cross, ug iyan ang natagbaw ang tanan nga requirements aron ang tao malibre, magawas nun, wani magpasabot nga ang tao libre na, right? I think all of us know that because of our what? Volition, kabubuton. Mabitaw nga akong gisulti nga iyaning gitanyag sa tanan. Iyang gitanyag nga tus tanan ang iyang gibuhat sa cross. Apan di lagi ang tanan mo dawat. Ana. Dili tanan mo dawat tungod sa kaugalingong kabubuton. Og therefore, kung ang usa ka tawo mo salikway sa iyang gitanyag, then ang buot ipasabot nga ang tao nga misalikway sa tanyag ni Ginoong Jesucristo nga kaluwasan, kung misalikway siya sa gitanyag nga kaluwasan, then kisalikway po niya ang kapasayloan. Nagkasabot na ka. Na. Ako balikon. Kung iyang isalikway ang gitanyag nga kaluwasan, then gisalikway po niya ang kapasayloan. That is the system. Mao kana ang sistema. So therefore, kanos ang may tabuang pasayloan? Tubag. Sa higayon nga imong dawaton ang gitanyag nga buhat sa kaluwasan nga gihimo ni Kristo sa krus. That's the very true. That's the very time that you receive the forgiveness. Do you know what I'm saying? Naklaro ka na niya? You just use the spiritual mechanics. Tumuo ka lamang kang Ginoong Jesucristo lamang. Faith alone in Christ alone. And you are forgiven. That's it. Di niya itong ipadayon ugma. Di nila muna kita kutob karon. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya nga among gipahimuslan. Mani kami sa among pagpadayon sa paggamit ni sa among adaradang panginabuhi. Dada kami pagbalik ugma. Salamat sa imong pagtudlo kanamo niining dugang kamatuoran. Salamat ni among Bible study sa YouTube. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo among bugtong manluluwas. Amen.